Kagikinanglan magkinabuhi kita kanunay sa gugma sa Dios. Asa ka magkinabuhi sa gugma sa Dios, dili sa gugma sa butang, dili gugma sa tao, dili gugma sa trabaho or sa bisan unsa. Walay makapasalig nato diri sa kalibutan, gawas lang sa Dios. Kung niya kabuntagon, gikinanglan ka nga matagaan kag pagpukaw o pag-remind kanimo nga ang inspirasyon nato sa kinabuhi dili butang, dili tao, dili si bisan kinsa, apan Dios mao'y himuon nimong inspirasyon karon. Kay ngano, bisan pag unsa ka lisod na pagsulay, unsa nga klase nga krisis, makasalig gyud ta sa Dios. Muna nga si Jesus mismo nagsulti, kung wala ako, wala gayud kamoy mahimo. Daghang mga tao makaigsunan nga ang atong atensyon, ang atong focus nara diri sa kalibutan nga atong nakita. At the end of the day, ang imong kanunay nga gisaligan, ang kanunay nimong gilauman, maura po'y muhatag nimong depression.